I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Tan ba? Ay, saan naman eh? Naon saan naman eh? Kalit man oh, kalit paglain naman Ano yan. ka, Mars? Ulis ko sa mo. CRs ko. Diniday nga si R. Mars. Hala, naglain mo ka na iyan niya. Makabali-bali ay ko nga birthday man niya. Kapugnaw ka di mo kamot ka ni kumot sa kong hawak. Mamahimog din mo. Tubag, saan-saman? Sa akong tupang. Ha? Agay. Masay lagi ka. Laklak kag solvent. Kalakas tama ka ni mo. Gusto ka? Lakas kay gug tama ni mo. Abi, kapino ni mo kinusian. Uy, Gara ka. Ay kong trip ba? unsa? Trip day kun musulti ko nung tinuod. Abi, dugay na kay kung nagpaabot ining higayon na. Pila pa edad na to, nakagusto na ko nimo. Pero dili pa mahimo kay minor de edad pa man ta. Masuko mas lolo. Minor paghihapon ko no. Mo 18 na ka uy, sunod semana. Bisa no. Dili pa mahimo. Tungod kayo patag ako mag-eskwela. Ha? Maguwat pa day ko inig-graduate nimo. Lain na siyang upat ka tuig. Ingon si Lulu, ang tinuod ko nung nga nahigugma makapaabot. Mga paabot diha. So, na ako chance. Yes! Oh, niingon di ko. Imo mo kung papaabuton. Yes, ato pa. May chance ko. Diba? Bahala ka diha, uy. Lo, lingaw lagi ka. Magsige mo kagtutok na ako. Kaya di mo kupulaan magtanaw ni mo. Atik. Lagi. Buhina. Sige. Abi, sakit na ha? Bahala ka diha, uy. Uy, manupod mo ka. Wa pa gani mahuman ang music. Oh, humana. Karon humana. Ganahan pa gani ko mo sa iyo. Ganahan mo sayaw o ganahan pa mo gakos? Mugakos. Da. Wawa. Sige. Kasakit ko di mo magmahal ba eh. Mahala ng naong nimo. Akong gift nimo. Salamat. Sikita eh. Ano sa man eh? Ako mablihan ha? La. Wow. Labakara? Okay ra. Unsaon mo may ma-afford na ako. Nganong labakara man? Ano na kay ipahid permi sa imong singot unya mabutang sa imong buko-buko. Singtanon bayo ko ayo ko. So, naguna-una di ka na ko? Lain sa kaayog dili. Kay? Kay amigo man ta. Kanara? Kanara. Unsa pa madihay? Abi na ko kay love sa kunimo. Sapa diha wi. Sapa ka diha wi. Ande, Uy. pudayon ko ha. Ayaw. Buwas ning lulo eh. Uy, kabad di mo ako ng lulo. Ay, uray. Alo, alilo. Kaon rin, li. Alam mo, una-una nga na dire. Malingkod na may dress daplin. Suot lo, suot. Usa. Anong dili man do nga kita makita mo? Ha? Pagtarong ha, Ande. Imong bukton ay. May kayo pagka-advise ako nga po. Si Luloy. Laos kusina lo. Da, mauna. Ang sama di gapon mo kuhaon imong kamot ha, kay sikon ta kag-usap. Ay, lulo mo good. Kuha na ha. Pero, may utang pa ka na ko ha. Unya na bayri ni wadas lulo. Unsa? May utang ko? Unsa man? Unya na kasultihi. Lolo Juan. Unsa man? Kaon lang diha og maayo lo ha. Bukaon yun ko kay ganiha pa kong gigutom. Ay, nagpagutom kong toyo. Uy, nagpagutom. Kaon dig maayo lo. Unya, unsa man kang oras sa muli lo? Mapuuli o na kunimo nga mo pagani pagsugot na kuguhungit. Dili. Nalami buhaton ni Abi. Usa?
Dong, maraglain ang plano ni mo na. Inig pauli na ko, bitbiton ko ng akong apo uban ako. Ha? Lolo sa doy. Lo, si Dana? Nabala ka itong iyang apuhan kay wa mangyod mga ble sa iyang lawak. Nagsige og hilak. Hala, kaluoy ko ni Dana. Ay, kini manggod si Marcelino, good. Ang kasipat na lang, cute. Abay, Andy, ato kang atuon si Dana sa ila. Ayaw na. Magkita, ramasab mo ugma. Ugma na lang. Nabala ka ba minimo kahapon? Adtuon maganit ka namo. Ingon man si Lolo nga karon na lang kuno kay magkita man sa kong dinhi sa eskwelahan. Nabala ka sab si Andy na ako. Oh, Tinuod. oh lagi. Wa siya masuko na ako nga misaka nga akong tingog. Wa, uy, nga masuko man. Wa makahisa. Si Marcelino mo isadaan gud ato. Taka lang og pangabli og gift nga dili iya. Katami sa pahiyom, Ansay na, I know. Kung ansay na, Feelings? Kay naa kay feelings para ni Andy, no? Huh? Oh! My gosh! Kapuha ni mo, girl! Sorry, ha? Sorry na, nagisug-sug ta ka. I know nga imposible. You have a standard, di ba? Ang mga parehas na to, dili mahimo makagusto sa mga parehas nila ni Andy. Poor. Febby, Febby, that's bad. So you mean you like Andy? Oh my gosh! Girl, are you that desperate? Mahadlo ka mahutdan og laki kay dili ka parehas nako kagwapa? Febby. Febby. Oh, why? What? Murma mo karon pa nako, uy. Kung dili ko mo prank ka ninyo, then who will? Pero makapasakit ta kag feelings usahay. Oh, sakit kung tinuod. Pero kung di, kiber. Febby. Look, guys. Ingon ini na ko daan sa atong panag-ila. Daan akong ingon ini pagpalit. So, take me or leave me. But I hope it's take me. Kamura ba yung akong mga clothes? Kamuray makasakay sa akong mga tripping in life. If I sometimes offend you, just take it, guys. Mas may nang prank ka kaysa amiga ta pero libakon ta kasi imong pagtalikod, dili ba? Febby. Gusto si Febby, Abby. I know, right? So, guys, graduation is coming. So, unsa na? Dili ka punta magbuwag og school, ha? O sa ba imong kuhaon nga kurso, Dana? Business management. Oh, I understand. May mga negosyo ang imong lola, so ikaw ang manunod. Ikaw, Abby? Maestra kay gamay ra gasto. What? My gosh! Do you know? Nadugay ko ng mahalin ng mga teachers. Kay busy ko nung sila sa school ug atiman sa mga bata nga dili ila. Wa na sila yung mga social life. Mao nga daghan ang dagang guwang nila. Ganahan ka maparehas nila? Hell! Febs, ang mga maestra ang hinungdan kung nganong daghan tag nakatunan. Kung ang tanan parehas nimo panglantaw, kinsa naman lang unya ang mutudlo sa kabataan. Still, dili pagyapon ko ganahan anang kursuha. Ikaw, unsa imong kurso nga kuhaon? Naglibog pagyapon ko ang tud karon. Pero since gwapa man ko, husto sa height, inyaaman hamis. Mag-flight attendant na lang tingali ko. Ako pa ang tanang gwapo nga mga piloto, ana. Diba? Sana all like me. Ganahan ata ko nga parehas tang tulo og kurso. Ano ba nga mag-uban lagi hapon ta? Then, naagapon ko'y masundugan in exam ug may makahimo sa kong mga projects. Sige. Mag-FA na lang tang tulo. Ganahan man sab ko kay maka-travel bisag asa, di ba?
Okay na ka, Ana, Abi? Ingon ako si Lola nga siya pagyapon namang gusto para nimo, ha? Ha? Then si Andy, kumbinsiya sab siya nga mao say kurso nga iyang kuhaon. Aron sa ingon, magkauban na to siya. Will you convince him for me, Abby? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!